guys, kanang mangita tag earring na katawanan. O sige guys. Guys, kanang nanatoy tanom guys, kanang nader guys oh. Earring dire. Dua guys, kanang daghan na kaayo. Makakaon na dyan yan guys. Mug nanubo og sagbot. Hi guys, mangita tag earring. Asa nga mangita tag earring na ngayon sa ato. Sige guys, mangita ta guys. Dali, let's go. Guys, kita ko gusto ka earring de. Na di man ni funny. Di funny. Tama na to. Tuwa guys, duha ka bo. Oh, happy kayo ni siya ba? No? Happy sa ba ni no? Na, ngayon kasi no. Kanang nabot ako silong. Muna yung mga tubig oh. Diba, nagadaghag no? Manood, tayo tagsod sa silong. Let's go! Tamaw na tog namimpyo ba? Kahapon, hugang pa to, basta namimpyo na. Tun tun tun! Namimpyo na guys, ang malay. Oh, imbis na ito, subulay ng dara. Hugaw kayo guys. Nga, pero wak pa naman ang piloang. Amo si Nina. Nagipilo na oh. Dito, to, para inainana na siya. Para, ano na, tao na, very good. Naburit po na si Tani. Huwag si Chiska. Ayun na lang. Tinood man ko. Burit. No? Naina, dagkan kimo si Nina. So, na may pa-shake. No? Okay guys, mga tuta sa dakong balay. Abot ako sa sidewalk guys. Tamawa yung hagikaon. Anla, luto. Tamawa yung hagikluto. Tikoy, lugaw. Lugaw ni siya, lugaw. Oh, Ayoy, pakita kay maawaw ko. Ang kam na tinidor. wow siya guys. Wow. Hi guys, kana ato ta dito sa ay ering na itom. Ta na mo? Wa pa din no? Gapon. Sige. Kanang niwat ni Chiska. Nakita ako ito na ering tulaay. Wa pa na mo kita. Ten! Mga naglanggam ug talo. Basikan ka pagbantay doon magsumunod balay. Hanang basikan mo okay. Hanang maadto na ko dito sa mo to sa mami. Ha. Ten! Lula. Naros. Hi! Hi! Hi guys. Hey guys. Hi! Na magic na ko. Lami! Lami! Katulong sa Nang guys, abot na ko diri guys, pero hayag no. Magdagsigang suga. Kanang mo na mong balay, ari may matog, nindot kayo, may hagdan. Nga, mo, ari may kaming mami, ari may matog. Mani kong teddy bear, cute siya. Ganahan ko brown teddy bear. Nakabinet. Natitik pa na TV. Diba? Gatas guys. ang mga bagag na morning pa. Baso ay Dalawang 6%. Just COVID. Kung gahapon mo lang, kung bata mo no? wala pa akong katimpla. Hi.
gatas, ma? Nasa sud sa Tupperware. Ilang ko tsukulan ko yun na nilami.